Kanang padulong naman daw sila Ma'am Miss Pink dirog si Sir Jeffrey. Sure, oy. Asa naman sila? Awatuan na lang huwaton. Kabalo ba kalab? Kana si Ma'am Miss Pink si Sir Jeffrey. Ato jud ang welcome diri kay di na sila basta-basta nga tao. Hala, uy. Mga arangan di na sila. O si arangan. Grabe ka kwartahan. In short, mga businessman. Datua day nila, no? Sus, maorang mangyapon lab kay kung unsa na sila kadato, mas dato ang tag-iya diri. Tara sila, oh. Tara. Nindot ka tiri, uy. Ay, good afternoon, ma'am and sir. Kamu to mga caretaker dire? Yes, sir. Mayroon to ma'am, sir. Mura mga way himasa, uy. Caretaker mo dire? Mailhan man. Ma'am, basig ganahan mo relax at tinatas inyong room. Love, aircon na. Hoy, aircon yung room? Yes, sir. Aw, maayo ka aircon. Tara. Ano, ma'am and sir? Dire inyong room. Time sa. Ngano may basura diha? Baho, kayo love, oh. Kadali ra sir, ma'am ha kay usang storyahon. Pasensya kay ma'am ha. Kadali ra jud kay na ma'am. Sir? Sir? Sir, pwede ka mahawa diri kay naaman good me guest. Ma'am, gutom na kayo ko, ma'am. Unsa man, di na mo hawa diha? Ay sir, relax lang sir. Unsay relax nga. Perting baho ah. Oh, smells bad. Sir, gigutom ko na siya. Gigutom. Sige, ako'y bahalang pagkaon diha. Hoy, tindog diha. Tindog. Ikaw ba? Ayusin! Gigutom ka. Katilaw ka sa Ginoo mo, no? Sir, sir. Pahawaan na ninyo. Kasi mapatay ko pa na. Sir, lakaw na sir. Good morning, sir. Mo-out na may. Pila tanan. Inyong bill, sir, is 80,000. Ha? 80,000? Kamahal ba? OMG, anong mahal kaayo? Ay, ma'am, 30,000 per night, manggod. Ngano day ma'am, say problema. Wala biya tayo kwarta. Kamahal, ana. Unsaon na mo na pagbayad? Wait lang sa mama kay nananawag. Hello? Tarungan ninyo ang bill ba? Basi na sa'yo para mag-compute. Sir, maujud na, sir. Ay, ma'am sir. Okay na day. Bayad na. Ha? Nganong bayad man? Ay, nanay ni bayad sir. Kinsa? Kinsa ni bayad? Ako. Ikaw? Uy, yan, ikaw pa'y gibayaran na. Ikaw pa'y magsuko-suko. Kanang pasaylo ako sa kong nabuhat, sir. Kanang salamat kaayo. Sir, waka kabalo sir nga maunang tag-iya pero wala na mo gisaba sa imuha. Sunod ha, di mo magbase kung suot sa tao. Kaya wala mo kabalo kung kasi yung katubang. Sir, maayo po kay kamo sabay-sabay buwang ba? Suyo pa! Na, ngun anak yun na siya sir kay buwang man. Ato na ko!